Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Mayong buntag ka natong tanan, kumusta mga kapuso? Welcome sa laing edisyon sa GMA Regional TV Live inyo makita, Lunes hangtod Biyernes alas 8 sa buntag. Magpasalamat ang ning matapata karong adlaw ug hatagan ug laing adlaw nga mabuhi. So let us all seize this day mga kapuso. Give importance even to the smallest things in life. Good morning, sis. Good morning, Nix, and good morning sa ato ang mga kapuso nga suki na gayud sa ato ang programa dinhi sa Central ug sa Eastern Visayas. Ug sakto jud ka, Nix, nga di nato angay kalimtan maski ang mga gagmay nga mga butang sa ato ang kinabuhi kay life is too short, life is too precious to be wasted, di ba? Ug sa mga negatibong mga butang dinhali kayo na mga kapuso, and let's keep that positive vibes. And speaking of positive vibes, kami nagpasalamat kay Ubay-Ubay na gayud ang nagpada sa ilang mga entries sa GMA Regional TV Live Dance Challenge. Gamit ang music sa ato ang programa, kini inyong madunggan karon mga kapuso. Pagbuhat mo sa inyong kaguling mga dance steps, sama na lang sa gibuhat sa usa ka tinun-an nga si Gabrieli Hempisaw nga taga Talisay City. Let's watch this. Salamat, Gabrieli. Murag gipangandaman gito ayos sa inyo. Naput cameo pag yun ang pet. Oo, pagka-cute. Thank you so much, Gabrieli, sa pampa-energy this morning. Mga kapuso, unsa pa inyong gipaabot, apil na mo ipadala inyong video sa FB page sa GMA Regional TV Live. Ilakip inyong pangan ug lokasyon sa kahigayunan nga makita ang inyong talento sa telebisyon. Tara, apil na ta. Busa mga kapuso, let's start our morning. Kay karong buntaga atong mahinabi si kapuso actor Will Ashley ug sayranta ang time management skills sa batanong aktor. Ug ato sa mahinabi ang usa ka doktor nga usa ka cancer advocate aron mohatag kanato og katin-awan kabahin sa kamahinungdanon sa pag-amping sa ato ang kalawasan aron malikay kita sa cancer. Ug atong maila-ila karong taw-taon kini usa ka wood carver nga mukulit og bisan unsang klase sa mga butang personalidad ingon man mga mananap gamit ang kahoy ug chisel. Karon mga kapuso, mahinabi na ni Cecil si kapuso actor Will Ashley. Kapuso, young heartthrob nga usa-usab sa labing gisungdan nga artista sa social media sa iyang TikTok videos ug mga vlogs. Makasao nato this morning si Will Ashley. Mayong buntag, Will, and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Mayong buntag po. Hello po sa inyong lahat. Thank you po sa pag-welcome niyo sa akin. Oh yes, inaano talaga namin to. We look forward na makasama ka talaga dito sa morning program namin. Kumusta ka na, Will? Thank you po. Mabuti naman po ako. Talagang ginagawa ko po lahat ng best ko para makaiwas po sa sadness po, sa pagkabagot sa house. Kasi parang most of
mga talagang nasa house po, ganun yung nararamdaman. Kaya ginagawa ko po lahat, nag-workout po ako, nag-vlog, ganun, nag-tiktok, tsaka sa school po, busy rin po sa school. Oo nga, pag-usapan natin yung online classes mo ngayon. Kumusta naman? Ano yung mga naging challenges? So far po, medyo kinakaya ko po yung online class po ngayon. Pero sobrang mahirap lang din po siya. Talagang challenging lang po siya. Gawa po ng signal po, ng wifi po. Minsan po kasi nagpuputol-putol yung signal ng teacher, nagpuputol-putol po yung signal ko. Kaya minsan hindi ko naintindihan yung mga sinasabi po niya. Pero kaya naman po. Pag may hindi naman po ako naintindihan po, meron naman pong Google para po makapag-search din po. So far, kakayanin talaga yan para makatapos ng senior high, di ba? Sa future. Oo nga. Kaya mag-throwback muna tayo nung child star ka pa. What was your first project na di mo talaga makakalimutan? Pinakauna ko pong project is yung Villa Quintana po. Yung isagani po ako doon ni Kuya Elmo Magalona. Wala pa po ako experience sa pag-acting po rin. Kumbaga parang bago po sa akin yung mga nakikita ko sa paligid ko. Naalala mo pa kung ano yung ginawa mo sa unang talent fee na natanggap mo? Anong unang nakatanggap po ako ng talent fee, tuwan-tuwa po kami ni Mami. Ang una po namin ginawa is lumabas po kami, kumain po kami sa labas, nag-celebrate po kami. Yun po. That's nice. And marami pa kayong dapat i-celebrate talaga kasi sunod-sunod Opo. yung mga projects mo sa GMA Amen po, Network. amen. What inspired you, Will, to pursue itong pag-aartista at paano mo nalaman talaga na ito talaga yung gusto mong gawin? Nag-inspire po sa akin yung mga idol ko po, yung mga nakikita ko po na talagang umaangat po sa industry po. Lalo na po yung idol ko si Kuya Alden na talagang naging successful po na parang naisip ko na magiging ganyan din ako soon. And syempre po sa tulong din po nila Mami and sa family ko po and sa daddy ko po. Ano ba yung pinaka-dream mo na ibigay para sa mami mo? Gusto ko pong bigyan si Mami ng magandang life po dahil nga siya ginawa po niya for me, sa sacrifice po niya para sa akin. Gusto ko pong suklian yung mga bagay na ginawa niya sa pamamagitan po na pagtatrabaho ko ng mabuti. And hopefully soon, matupad yung mga pangarap mo, Will, para sa mama mo. Po. Will, you're one of the most followed teen stars. Itong YouTube account mo nga na nabigyan na ng silver play button, di ba? How do you Opo. feel na maraming sumusuporta sa'yo? Siyempre po, sobrang masaya po ako na talagang na-appreciate po nila yung ako po na parang tinatanggap po nila yung mga ginagawa ko, na-appreciate po nila yung mga contents ko. Kaya sobrang saya po ng puso ko na Ang Prima Donnas, ano ang mga hinanda nyo para sa mga viewers? napakarami pong dapat abangan. Isa na po dito yung kung kailan ba malalaman na fake si Brianna. And isa pa po dito is yung kung sino ba ang totoong pamilya ni Maggie at kung paano matutulungan ni Nolan, ako po, ang tatlong Donas. Yun po. Ayan, naabangan talaga namin yan. Pero gusto din namin malaman kung sa set ba, sino yung pinaka-close mo sa lahat ng mga co-stars mo sa Prima Donnas? Ang pinaka-close ko po talaga si Jillian po. Kasi magkababata po kami since 2014 po. Magkasama na po kami sa show po yun eh. Tsaka sumunod po si Antea. And yung mensahe mo din, Will, sa lahat ng mga followers at supporters mo? Kayo po ang ginagawa kong inspiration para gawin lahat ng bagay lahat ng work ko ng maganda. Mahal ko po kayo lahat. And thank you din, Will, for giving us inspiration ngayong umaga. Daghang salamat. Thank you po. Thank you po sa pag-invite po sa akin dito. Maraming salamat, Will. Thank you po. And that was Will Ashley og hinaot nga nakahatag siya og inspirasyon kaninyong tanan ilabi na sa kabataan to pursue your goals and your plans. Og daghan paminggi andam so tutok lang sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso karong buwan sa Nobyembre,
gitimaan ang Lung Cancer Awareness Month nganong importante man kining maong advokasya alang sa atong mga kaigsuonan diha. Karong buntaga makapuso ato sa Mailaila kini usa ka doktor nga cancer advocate kay siya mismo kining maong topic o kining maong sakit haduol sa iyang kasing-kasing kay dunay nataptan sa ilang pamilya niini kung giun sa sab niya pag-atiman sa ilang mahal sa kinabuhi na nataptan ning maong sakit. Atong ilailahon karong buntaga makapuso, cancer advocate si Dr. Carmina Alferez. Good morning, doktora. Mayong buntag, Nico. Mayong buntag sa tanan, nga gatan-aw karon. Thank you so much, Doc, for joining us this morning. Doc, unahon lang nato, nganong importante man, Doc, kining awareness sa lung cancer o gani karong buwan sa Nobyembre, Doc, Awareness Month. Lung cancer actually ang leading cause of mortality, no? Ang kamatayan sa mga tao, both sexes, whether you're a male or a female, commonly, among all cancers, lung cancer is at the top of the list. This is a topic close to your heart, Doc, kay ikaw mismo nahimong niatiman, nahimong caregiver sa family members nga nataptan sa lung cancer. Can you tell us your story, doktora? Oo, kani ako ang story, medyo kuan na ni siya, sagad sa buto. My sister, younger sister, was diagnosed with lung cancer stage 4 at the age of 28 years old. Sa unang panahon, wala to siya gibati, nikalit lang siya reklamo namo nga sakitan siya siyang likod, no? And then tungod lagi siyang edad, di niya never smoker, never used a cigarette in her entire life, wa jud nagduda nga lung cancer. So you can imagine 28 years old, stage 4 cancer, never smoker, never even exposed to kanang gitawag na tog second-hand smoke. And nahiubos kaayo me. Okay, she had a full life ahead of her. Unya, 1 year after siya na-diagnose, na atlan pod ako ang father at that time was 68 years old, stage 3 pod nga lung cancer. Pakapinan pag yun, og 1 year after, nagka-prostate cancer. Early stage noon, pero ka-imagine ka, within a span of 2 years, tulo ka cancer in the family among gina-juggle. So at that time, journey gyud, no, lisod, hinay-hinay. Pero daghang tag nakatunan along the way and mauna akong i-share ninyo karon. You were saying, Doc, ang imong sister dili siya smoker. Asa posible, Doc, nakuha? Dapat dili limited ang ato ang hunahuna. In fact, akong gina-encourage ang mga tawo nga gatan-aw karon, no, remove the stigma. Dili pasabot nga ga-smoke ka, cancer dayon. In fact, ang smoking is related to a lot of other problems. So asa nakuha? Perhaps genetics. Maora gyud akong ma-explain tungod kay pag-biopsy sa iyaha. Ang same cancer niya, ang cancer niya was the same as my dad's. Doc, you were the caregiver sa imong sister when she was diagnosed, Doc. How was it like being a caregiver, Doc? Oh, sus, grabe Nico, no? Dili kaigo ang ato ang screen time para ana to describe that. Ang akong journey is unique, but it is special also, and I'm sure daghan kay gatan-aw nga makaingon gyud sila karon kana, Doc, makarelate jud ko. Grabe ang amo ang giagian. At that time man god, I was still in residency training. I'm an obstetrician by profession, and ga-train ko ato nga time bag-ura ko nanganak, no? And daghan nang hitabo. So daghan kay ko gi-juggle nga priorities, responsibilities. But at that moment in time, for those who are watching right now, ang gaagian ni karon, no? Kung ikaw dunay kapamilya nga nasakit, no? Imong family member has cancer or dili lang cancer niko ha, kanang chronic disease. Antod karon actually medyo nabintahan nako. My sister actually passed away last year. But it was a passing on that we were prepared for. Ang papa is already in remission. So he is a very proud cancer survivor of 2 cancers already. And he is 74 years old. Of course, Doc, nag-atiman mo og pasyente, pero ang nag-atiman sa pasyente, angayan sab nga atimanon po, Doc. Ang gitawag na tog primary caregiver, kaning tao nga mo atiman yun primarily sa nasakit, murag nalimtan bitaw na siya. We are left to fend for our own. Sa pasabot, murag understood na nga maningkamot kasi mong kagalingon kay doon na may mas nasakit other than you. But not knowing nga kung imong i-empower ang usa ka caregiver, imong atimanon og tarong ang usa ka caregiver, dako kay ni siya og benefit not only to the caregiver nga mabuhat niya iyang responsibility, but also to the health and the well-being of the actual patient nga nasakit. Importante ning mga comforting words nga ihatag, Doc, pero you have to be cautious po, Doc.
Labi na kung ang pasyente Yes. ang imong gidil. What do you say to somebody who is suddenly in distress or kanang nasakit or nagkalisod, no, nakawata, nasunugan, na namatyan or nagkasakit? Ikaw nga naa ka sa outside part of the ring, everything that you will say going inside the ring will be comforting words. No? How are you? How can I help? Can I pray for you? Do you need anything? Can I help you with this? Can I take care of your children? Ana ba? So comforting. Kay that will empower the caregiver or even the patient nga nasa tunga nga makaingon siya, hala, doon naman di ay makatabang nako. Dili ko alone ani. So in the case of my sister, si pod nakaingon pod siya nako one time no in our intimate conversations nga niingon jud siya mahadlok siya mamatay. So those things she cannot really easily tell anybody. Pero she is well and able and within her reach to tell me kay ako man ang iyahang one of her immediate caregivers. Dok, base siguro sa mga nangutana, Dok, kanang how do we prevent cancer, Dok? Kaning sa cancer, there are the part of it nga dili nato makontrol ato nang i-give up. Awareness nato nga di na nato makontrol. But the part that we can control, like any other lifestyle related problem, eat right, sleep well, no, limit your alcohol, limit your salt, your coffee intake, no, should not exceed kanang what you need lang. Smoking, no, and then drugs, obviously. Have yourself checked. And Nick, may I remind people also, whether patient or caregiver, please be kind to yourself, no, reward yourself. Daghan pa tamig pangutana ni mo, Dok, pero murag limitado kitong oras. In closing, Doktora, unsay gusto nimo nga mapaambit nga message sa atong mga viewers nagtan-aw karon, mga realizations pud nimo? What would you like to tell them, Doc? Remember that God will not give you something that you cannot handle. Mao gina siya. Sometimes we really need to turn to our faith. Do things one at a time. Don't forget to take care of yourself. Thank you very much. We learned so much from you today. Daghan kayong salamat sa mga pointers, Dr. Carmina Alferez. Salamat, Doc. Thank you very much. Ibalik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, makapabilib ang talento ni usa ka wood carver gikan sa Lapu-Lapu City atong ilailahon karong buntaga, mga kapuso, tungod kay daghan kini siyang maanindot nga mga proyekto, mga nabuhat na niya nga mga obra. Ilailahon mga kapuso, amahan nga si Nestor Ibanez. Good morning, sir. Morning, sir. Salamat, sir, sa pag-uban ka namo karong buntaga, Sir Nestor. Kining imong talento, imong abilidad sa pagkulit o kahoy, sir, diin man nimo ni nakatunan og napalambo. Sa oras, sir, dito sa Mindanao, sir, sa Pagadian City. Dito, taga dito may ko, sir. Yeah. Sa dito po ko mo nang nag-practice na ko dito kaya may amigo po na ko gikan diri Cebu. Sa pa maagi, sir, sa una ka makabuhat aning nindot na kaini mo nga mga obra, sir, doon na kay pattern buhatan or picture nga basihan, unya unsaon man nimo ni pagkulit gyud, sir? Kanang kuan, sir, ang uban katong mga dandahon butangan ako pattern. Nya sama ni kanang mga figure kanang mga sculpt na estatwa. Ako na nang kuan na siya kanang magkuan ako sa picture ako tanahon. Unsa mga kahoy ang gamit nimo ini, sir? Gimelina man kasagaran, sir, kay kumuk-kumuk. Oo. Na niyan. Na ako'y gibuhat nga mao gani. Okay ra pud. Oo. Karong panahon na, sir, unsa may doon na ba kay gitrabaho karon nga bagong proyekto? Na, sir, na akong gitrabaho ko ron, sir. Oo. Unsa man ni, sir? Kabayo, sir, kabayo niya akong gitrabaho ko ron. Na Ako ganing gitap pa jalit. sige, sir. Pakita daw, Mr. Be. Dara, sir. Wow. Unsa man ni kadak, sir? Kung ano siya, mga hapit matripit. Made of Gemelinan. Judi, Sir Nestor. Mao ganini, sir. Mao ganini. Unsaon man na nimo pagkuan, sir, pag-define bali sa features ani, sir? Ako rin ni mutan-araw ko sa picture, sir, rin. Katura kayo by imagination ra pod. Nakuno po kay superhero, sir, nga gitrabaho? Na, sir.
Oho. Iron Man, sir. Iron Man. At saka dakaman ay imong Iron Man nga sculpture, sir. 6 feet to, sir. Oh. 6 feet. Dako pa na to, sir. At saka dugay man ang pagtrabaho ana sir kanang ingon anang pananglit kini imong Iron Man nga larger than life man gyud ni. Ito siya, sir, kanang na trabaho ko to more than month kay as nagtrabaho ko sa hotel maintenance, nagtrabaho ko itong Ironman. So far, Sir Nestor, unsay natabang sa imong talento kini imong abilidad sa imong kinabuhi, sir? Sa concert, sa akong pamilya, usap ko ni nga talent na ko, naka-upload ko gawas, naka-sulay ko upload. Karon mo yung gikon karon gyapon di wala ko biyahe hantud karon kay ang uban nahinay naman ang karbing karon. Tungod sa kanang fiber lagi daw kanang usaray buhaton niya madaghan na products. Mo nang karon ako sige gyud buhatan ni kay murag lisod man biyaan pud nga nindot ganahan ko ani pud. Ani nga trabaho. Oho. Og makaingon gyud ta sir nga kanang labor of love gyud ni kahinaguan gyud mo ni. Oy sir. All right, sir. Unsa imong gusto ipaambit nga mensahe sa atong mga viewers karon sir? Siguro ang uban na dasig sa imong talento ug unsa may imong gusto i-share sir? Unsa sab nimo nga para pod nga makatabang nimo ning imong abilidad? Kung ganahan sila magpabuhat, sir, kanang okay po ko niya, usap po, murag, kanang, nindot po siya nga mga samot na ibutang mag-design sa balay, nindot po siya. Alright, sir, daghan kayong salamat, Sir Nestor, pagpaambit sa imong talento ngadto sa atong mga viewers karong buntaga. Gikan sa Lapu-Lapu City, mga kapuso, si Sir Nestor Ibanez. Salamat, sir! Salamat po, sir. Thank you. Sa Biz Talk, mga kapuso, nakauban ni Cecil ang young star nga si Will Ashley may share kung giunsa niya pag-manage sa iyang oras karong panahona gikan sa iyang pag-eskwela, sa iyang showbiz career, ingon man sa iyang pag-vlog. Samtang nakauban nato ang cancer advocate nga si Dr. Carmina Alferez, mipaambit kung anong importante gyud ang early diagnosis sa mga sakit ug ang iyang kausa kining pag-atiman sa mga caregivers nga mo'y nangunay pag-amuma sa mga pasyente. O hinaut mga kapuso nga na-inspire sa mo sa istorya ni Nestor Ibanez sa iyang paningkamot aron nga mas mapalambo, ma-improve kining iyang abilidad sa pagkulit og kahoy nga mao sa iyang panginabuhian nga nagbuhi sa iyang pamilya karong panahona. Nilot kining punto ni Dr. Rasil nga gawa sa pag-atiman of course sa pasyente at dapat sa nato nga amumahan sa kining atong mga caregivers. Sakto. I think mo na ang na-neglect po no sa kung namagaingan nga situation. And of course, the use of right words pod next no on how to comfort or to give help ba sa ubang tao. Kaya dako na kinagtabang no sa psychological sa kapasyente o sa healing sa mismo nga ato yung desire. Busa mga kapuso, ang ato ang words to ponder karong buntaga, God uses chronic pain and weakness along with other afflictions as His chisel for sculpting our lives by J.I. Packer. Sa mga gusto mo preview pagbalik ng episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimo sa magkapuso sa among official YouTube channel si GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang kay salamat sa ipadayon nga pagsalig pag-uban kanamo matag buntag. Daghang salamat mga kapuso for tuning in sa GMA Regional TV Live. Busa magkuyog na usab ta ug mga adlaw. That in all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always, kapuso.